Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsuon, ni ata nagkatigom sa pagsaulog nining piyesta sa mahal nga Birhen sa Guadalupe, ang patrona sa Archdiocese sa Sugbo, ug gisaulog sa niisip patrona sa tibuok Pilipinas. Kay kuyog ni siya sa paghatod dinhi sa atong pagtuo, kuyog ni Santo Niño mga 500 years ago. Ang mahal nga Birhen sa Guadalupe mao ang atong tinuod nga inahan nga langitnon nga kanunay magtabang nato. Busa ato siyang hangyoon nga mahunong naunta ning pandemic, mahunong naunta ning atong mga kagubot karon sa kalibutan. Ug atong padayon sad nga iampo nga ang atong mga benefactors, mga donors dinhi simbahan mahatagan unta sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaligtasan. Pagdait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, sa lihit ng hari, Diyos Ama, makagagna
Magampo kita, Dios sa gahom ug kaluoy, gipanalanginan mo kami didto sa tipiyak sa pagtungha sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe, o gibutang mo kami ubos sa iyang inahanong panalipod. Itugot ngang iyang mga pangaliya magtabang sa tanang katawhan sa pagdawat sa usag-usa isip mga igsuon. Pinaagi sa imong kalinaw dinhi sa among kasing-kasing, maghari unta ang imong kalinaw sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit ug nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahog, dalugdog, linog ug mibonok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimadon didto sa langit. May usa ka babay nga nagbistig adlaw ug nagtunog og bulan ug gikoronahan siya napulo og duha ka bituon. Hapit na siya mo anak ug nagtiabaw siya sa kasakit. Laing tilimadon nagpakita dito sa langit. May dakong dragon nga pula nga may mga 7 ka ulo, napulo ka sungay ug may korona sa matag ulo niini. Gikahig niya sa iyang ikog ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babaeng hapit na manganak aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babay ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga hingpit kaayo. Apan gisakmit ang bata ug gidala ngadto sa Dios ug sa iyang trono. Mikagiw ang babay ngadto sa kamingawan, diin ang Dios nag-andam kaniya og dapit, ug didto atimanon siya sulod sa usa ka libo ug 2 ka gatos ug kanuman kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayod sa Dios ang gahom niya, ingon nga hari ug gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw o gabi, gihinginla na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios labing halangdon nagdaig kanimo, nagpanalangin siya kanimo labaw sa tanang babae sa yuta. Pagkatakos daygo ng Ginoong Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios dili gayud hikalimtan, nila nga nagtugan sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa
imong nabuhat. Magganti unta siya kanimo sa panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi. Aron paglingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw nga dungog sa atong kaliwat. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios. Ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyaha kitang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdaig sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya, miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, og nagmalipayon ang akong kalag, tungod sa Dios nga akong manluluwas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.
Sa unang pagbasa, giatangan sa dragon ang babayi nga mga anak aron iyang tukbon ang iyang ipanganak. Nilampos ba ang dragon? Wala. Napatay ba ang babae? Wala. Kinsa man tong bayhana? Si Maria. Mao na ang kinabuhi ni Maria. Ug kamo pa kahay giatangan sa dragon. Unya haron tukbon. Sama ka, mapildi mo sa dragon? Oh, dali kay mong mapildi. Sa ikaduhang pagbasa, miingon sa diri si San Pablo. San Pablo ba to? Sulat niya ngadto sa taga Efeso. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili natas Ginoong daan aron maway sala. Sunang gana? Ang plano des Ginoo nato aron wa tay sala, mahimot ang balaan sa iyang atubangan. Mao na iyang plano. Kinsa may unang naka-perfect ana nga wa gi sala? Maria gyapon. Ana, gitintal bas Maria? Gitintal. Diris kalibutan, grabe kayong tentasyon. Kanalang tulo ka tentasyon niya. Kanang kakabos, gilutos, o gipatay ang iyang anak siyang atubangan. Sunda nga na, kamo kuno ana be? Kanang nanggi kugos-kugos, patyon ta kuno na. Zaman. Okay? Nawa na, nakuha na sa dragon. Pag ingon imong dili pwede, awa na. Patay imong kabalaan diha. Yang ano man nga si Maria, wa man gid siya maunsa aning dagko kayong tentasyon. Bakwit-bakwit og puyo, paanakon lang kag pasungan. Wa gyud, okay ra gyud kay niya. Patan-awon ra kas imong anak nga 12 hours nga gikulata hangtod gilansang Dios cross. Nya gaapong pagyugas namatay na nimong anak gabitay sa cross, gidugsak pagyong kilid sa bangkaw, nabuslot in taong kilid. Pero wa gyud siya mapildi, wa gyud masuko, wa gyud maglagot, wa magyaw-yaw, wa mo react. Nga naman, haron magpabilin siyang balaan. Ug unsa may iyang sikreto? Hibaw mo? Wa mo kibaw? Labaw na ko sa okay mo. Unya na lang inig kamatay ninyo. Pangutan as Maria, unsay sikreto nimo Mama Mary nga grabiha nimo no wa jud ka adto matapti ato sa laa ka grabe ato. Pero makakuha ta diri sa ebanghelyo og mga pipila ka mga sikreto. Nanawa ha? Pagkadungog ni Maria nga ang iyang igagaw nga si Isabel nagmabdos, unya ang edad 70 anyos na kapin, midali siya pagbaktas, purting layuas iyang gibaktas, mura tingali to gikas Bugo ngadto Santander, aron lang alagaran ang iyang igagaw nga nagmabdos nga tiguang na. Yun ang gana? Unsa man? Ang pagkamaalagaro ni Maria nga andam mo risgo sa iyang kinabuhi. Kamo mga ginikanan, di gyud mo mahitabo nga makasaha mo. Basta ang nas inyong nahuna, alagaran ninyo inyong mga anak. Di karon kamo mga ginikanan, unsa may nas inyong nahuna, alagaran ang mga anak o sugoon ang mga anak? Alagaran. Congratulations sa alagaran. Di gyud mo ana mayawaan. Pero kanang ginikanan nga magsigig panugo sa mga anak, dugay na nang nayawaan. Unsa may ibutang sa unahuna as pare para balaan kanunay, alagaran ang sakristan. Di gyud sugoon. Tanawan ni ron ining panugo aning pariya, maingon din sa sakristan. Giyawaan ning pariya. Sugo na sad. Anya, wa manugo ang pare. Karon wa manugo dong. Sa porting sugo ni munamo. Mao na giyawaan. So karon ang butang sa unahuna alagad yun.
Ang asawa kung di gyud manugo sa bana, kanang asawaha di gina mayawaan. Ang bana sa di sa gyud manugo sa asawa, kanang banaha di gina mayawaan. Pero musugod na isang panugo kana yawaan gyud na. Maria wa gyud manugo. Hasta siyang anak wa sad siya musugo. Sige la kalagad. Ang nagkulata sa siyang mga anak wa sad niya suguan nga hunungan na. Ay iya rasang gialagaran, iya rasang gihatag iyang anak. Aperti pataya siyang anak, pero mao to iyang paagi sa pag-alagad. Nga natakdan si Jesus wa. Natakdan sad 40 sang mudag alagad. Ningon sa Jesus, mianhi ko aron pag-alagad dili magpaalagad. Mo nay unang para nako, mo nay teknik ni Maria nga ang yawa wa kapildi niya. Ikaduha, na iyang giingon diri ay, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Kinsay gidaig ni Maria? Ang Ginoo. Kamo, kinsa may inyong kasagaran daigon? Pila ra kakabuk din himudaig sa Ginoo. Ang kasagaran ginatong daigon, og dili man ang atong kaugalingon, ang atong isig katao. Maobitan na din hiinig panahos misa, asa man manglingkod ang mga kasagaran Dios manimbahay. O wa gi mo tudlo nga adto dito lingkod, ay adto mo manglingkod sa layo kay ngano man wa man mo mudayeg sa Ginoo nga di adire. Pero artista na gani mo di adire, kana naging mga sikat nga artista mo di adire, awa na kay ni daig man ta mo paduol tag maayo. Basta mudayeg gani kas usa ka tao, mo paduol gyud kaniyag maayo. Basta nakadaig kaniya, mo paduol gyud ka. Nagmisa lang ko ron dito sa Guadalupe, astan yung paduol gyud sila ko mag-social distancing tayo, pa-picture may padir. So sige gimig tan-aw nimo sa kuan padir sa YouTube, pa-picture ta. Ana adto gyud sige gisdag duol nako. Pero katong wa mo daig dito ras layo siya na tuom ka ng pariya. Manam na. Magpalayo ra man na. Nya kamo ron og nidaig pa mos Ginoo nganong naa mos layo ng lingkod. Ingka na may COVID padir. To. Wa gyud mo kadaig sa Ginoo. Nya sunod nga mura mo galagot na nako. Ang sunod nga mo na ikaduha, sigihag daig sa Ginoo, ang sigihag daig ni Maria ang Ginoo. Ikatulo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Diin si Maria naglipay, hain ang iyang kalipay, naa sa iyang Dios. Kamo, hain marong inyong kalipay mga asawa. Asa mo mangitag kalipay, sa Dios o sa inyong bana? Sige, tubag. Sa Diyos. Anak mo sa Dios mangita o sa inyong bana? Oy, kasagaras mga asawa, anas bana. Muna ako ng bana, adto naging maglipay-lipay sa silingan, masuko dayon. Kaya nga naman, wa na ko'y kalipay, kaya tuan naman ka dito gapuyo. Ayaw, ano, papuya lang na siya dito, God. Total, ang imong kalipay, tuwa man sa Dios gikan, di man gikan sa imong bana. O, di ba, kakuha mo? Di juga kasahaan na. Magkita mo siyang kabit, okay ra gyud nimo nga naman wa man sa ka mangitag kalipay des iyang kabit, tuwa man ka mangitag kalipay sa Ginoo. Kakuha na mo? Kamo mga ginikanan, hain man mo nangitag kalipay sa Ginoo o sa inyo mga anak? Sige, kusga, hain mo nangitag kalipay diha sa inyo mga anak o sa Ginoo? O Ginoo gani, di gyud mo mga saba sa inyong anak, bisag dili pa na mo respeto ninyo, bisag di pa na mo tabang ninyo, kay nga naman wa man sa ka mangitag kalipay diha. Ang imong kalipay tuwa mas Ginoo. Unya kay si Maria, ang iyang kalipay tuwa mas Ginoo gikan, ang iyang gibuhat gasigi ra siyang paambit sa kalipay. Ipaambit niya ang iyang kalipay ngadto sa iyang bana, ngadto sa iyang anak, ngadto sa iyang silingan, ngadto sa iyang mga kaaway. Nganong iya mang i-share ang kalipay? Abunda man siya sa kalipay kay gikan mas Ginoo yang kalipay, di man gikan sa tao. Kamo gani mangita ang imong kalipay na inyong naong, siging pangmusab anang naong, siging usab anang naong kay malipay jud ko, mabadlisan na gyud nimo, baga na ni akong kilay, malipay nako. Kilay lang mo makalipay nimo.
madunot ra ng kilaya oy. Makuluran na ni akong buhok, malipay na gyud ko. Ana, uban mangitag kalipay des iyang balay, makabalay lang kog dako, lipay na gyud ko. Kaway ayo. Unya nagkusmo da ang naong kay igihan na kay siyang balay. Kakuha mo? In short, si Maria wa kasa kay ngano man ang iyang kalipay tuas Ginoo niya gipangita. Wa niya pangita dias mga butang o mga tao sa kalibutan. Muna nga bisag kuhaon pa ang tanan, di gid siya kasa. Kamo tamparuson lang mo kausa, apil na sad ko. Unsa may mahitabo dito? Suko na yun. Tamparuson ko nimo. Unsa katungod nimo nako? Tamparos ka nako. Ngano man di gitamparos ka? Mo na ningos Jesus kung tamparuson imong pikas aping, patamparos lang sang pikas. Ngano man di ay? Nangita di kag kalipay gikan anang imong naong. Ang imong kalipay gikas Ginoo, duha dias imong naong. Mo na ayaw kasuko bisag bunogon pa na kay wa man sa kamangitag kalipay gikan diha. Kakuha mo? Wa gyud. Sige, manindog na lang tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaanglitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen sa Guadalupe sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbubo kanato nga iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Kuyog ni Santo Niño gitisok niya ang pagtuong Katoliko dinhi sa Sugbo niadtong Marso 16, 1521. Giluwas usab niya ang tibuok Sugboanon sa dakong katalagman sa peste sa kolera niadtong Hulyo 16, 1902. Naghatag siya kanato sa tiunay nga larawan og modelo sa hingpit nga pagkatinun-an ni Jesus, sa pagkaputli nga ulay, sa pagkamaunongon nga asawa ug sa pagkamahigugmaon nga inahan. Sa Hulyo 16, 2002, gideklarar siya nga patrona sa Archdiocese sa Sugbo. Busa uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining mga pangaliya. Pagampo sa adlaw sa piyesta. Ginoong Dios, gipili mo si Maria nga mahimong inahan sa imong anak, kinsa mihatag nga rekanamo aron mahimong among inahan usab. Itugot nga pinaagi sa iyang inahanong pag-amuma o panalipod, ang masakiton mamaayo, ang naguol mahupay, ang nagkabingkil magkahiuli, ang mga linupigan mabayaw, ug ang among mga banay magpabilin diha sa kahiusa, ang among mga batanon tarong nga magiyahan, ug ang among mga tigulang mahigugmaon nga maatiman. Itugot kanamo nga nagsangpit kang Maria, Birhen sa Guadalupe, nining iyang kapistahan, ang mga panalangin ug ang mga grasya nga sa katuigan imong gibobo sa tanan nga kinasingkasing, puno sa pagtuo ug debosyon, midangop kaniya. Wala pa man gayud mahibalui nga adunay midangop sa iyang panalipod ug nangalyupo sa iyang panabang o nangita sa iyang pangaliya nga gibiyaan nga wala matabangi. Puno sa pagsalig nga imo siyang gihatag kanamo nga patrona ubos sa titulo sa Birhen sa Guadalupe ug dinasig sa mga kahibulungan nga iyang nabuhat dinhi sa Sugbo, sukad siya gihatag kanamo niadtong pagbunyag sa unang mga Kristiyanos nga lumad, malipayon ug masaligon kami nga nagampo kanimo, nga mapaanguron mong paminawon ang among mga pagampo diha sa among pagsangpit sa iyang panabang ug pangaliya.
Pangayoon nato karon ang mga grasya nga atong gikinahanglan pinaagi sa mahal nga Birhen sa Guadalupe. Ang inyong tubag pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan sa walay kukahadlok, musangyaw sa maayong balita nga gitugyan kaniya sa anak ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahanon sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga kuhaon unta sa Dios ang kadautan sa gubat gikan sa atong kalibutan ug ilikay unta ang atong nasod sa tanang katalagman. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, makaangko na sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa inahan sa imong anak, dungga kami Ginoo. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe kanunayng ulay aga ka kami latas sa mga kasakit nining kinabuhia hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Ginoo, dawata ang among mga gasa nga gihalad kanimo niining pangilin sa mahal nga Birhen sa Maria sa Guadalupe o gitugot nga kining sakripisyo maglig-on kanamo sa pagtuman sa imong mga sugo, isip, mga tinuod nga anak sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga magadaig kami magpasidungog og magasangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, ang Birhen sa Guadalupe. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo og sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usada sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, ban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios, Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ginoo, ang lawas ug dugo sa imong anak nga among gikalawat nining sakramento, magpahiuli unta kanamo sa imong gugma. Kami nga naglipay diha sa Santa nga Inahan sa Guadalupe, magpuyo unta dinhi sa kalibutan nga hiniusa sa pinagdait hangtod mubanag-banag ang himaya sa adlaw sa Ginoo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga may kalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Ato karong himuon ang venerate sa Birhen, pinaagis pagkanta sa Salve Regina niya akong insinsuhan.
Iyampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, Aron mo mahimo kaming takos sa magisaad ni Hesukristo. So mga igsuon, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagdaog batok sa demonyo or batok sa tentasyon dinhi sa kalibutan. Nya unsaon nato paghimo sama ni Maria, daigo nato ang Dios kanunay ug ang atong kalipay anha nato pangitaon sa Dios dili sa mga tao ug mga butang dinhi sa kalibutan. Update sa atong gipamaligya nga slots nga tag 3,000 nga faith and power slots. As of December 11, 2020, ang total na nga nahalin niabot na og 205 slots. Pakpak. Anam na sad kadyutay, no? Salamat sa namalit. 795 na lang ang available. So, gusto mong malangit, ala pamalit. Bitaw, salamat kayo sa mga manggihatago natong kaigsuunan nga siging hatag nga rin natog suporta tungod kay nasayod sila nga gikinahanglan kini sa katilingban sa simbahan o tuburan pod ni sa mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang pahinomdom nako nga hapit na magsugod ang atong Misa de Gallo. Nya naasad tay dinhi sa atong simbahan na tay parole making contest. So ang mga organizations o mga chapels, ako mong pahinumduman nga ang deadline sa submission karong pizza 15. Karong sanang adlaw? Martes. Kinsa tong makasubmit sugod ugma kay contest man sa to panani mga points, no? Ang makasubmit sugod ugma 13-14 na ay plus 3 points. Plus 3 points. Kanya, o makasubmit kayo mo sa pizza 15, wa na mo'y plus. Ano, no? Ala, bantay mo na. Parehistro na nyo dito sa opisina niya, human, aridendere. Human sa itong katapusang panalangin, naasa dito yung mga pack meals, ay isip atong gamayng pagsaulog sa Pistas Birhen, pwede mo muadto dito, niya ato sang pasalamatan ng atong sponsor ana nga di lang nato isulti angan aron daghang grasyang madawat. So doo lang niya mo didto, pwede ninyo i-take out, pwede sa ninyo i-dine in. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.